Naay gisulti si Jesus nga ang iyang mga tinun-an wala makasabot. Unsa man na ang pag-ingon niya nga ang tinuod nga magbalantay moagi gyud sa pultahan, dili mukatkat sa kilid sa turel. Daghanig kahulugan apan usas mga kahulugan ani sa atong kinabuhi nga Kristohanon mao ang pagsubay sa pamaagi sa Ginoo dili sa pamaagi sa tao. Ang pamaagi sa Ginoo lahi sa pamaagi sa tao. Sama pananglitan anang paggamit anang sex kanabang pakighilawas. Ang pamaagis Ginoo kasal usa una mag-sex. Ang pamaagis tao unsa man? Sex usa una kasal. Hay may inyong gisunod ana. Kinsay nagsunod sa pamaagi sa Ginoo ta sa kamot. Maayo. Ang uban wa. Nya kana kunong wa moagis pultahan sa pamaagis Ginoo mga kawatan og tulisan. Gilingi ay mong tupad ing na tulisan sa dae ka. Kana bang manglaktod ba? Manglaktod. Bisag dili pa bana, murag bana. Sige nagtukhang sa iyang uyab. Bisag di pa asawa, mura nag-asawa kay makigdog na sa iyang uyab. Nya nasa tay kabuang. Inig kaminyo na, kinasal na, moingon na yung Ginoo, kamatayon ray makabuwag ninyo. Ay, managbuwag. Uy, buhi pa kayong dagko na nagbuwag na. Nanimbam gayong uban. Ni ay nanimbam. Kusog pa kayong mga Ginoo, kaluy itaon ko. Ginoo, itaon kaluy ikaw. Nya, ingong Ginoo, sundan ni. Ayaw lang, Lord. Lisod kayo na, Lord. Lisod kayo. Sakit sa kayo ng paagiha, Lord. Sakit kayo. Tao rasad ko, Lord. Mubati sad ko kasakit. Istoryahe. Mauna si Kristo, gi-describe sa atong second reading, nga nag-antos pag-ayo aron ta maluwas. Nya matud pang San Pedro, kita usab, kinahanglan mo antos aron makaluwas pud ta sa ato isig katao. Napay pamaagi nato nga lain kayo para sa kaluwasan ang mga ginikanan maoy mo-assume sa responsibility nga sila kunoy manluluwas sa ilang mga anak. Tinuod na, kamoy manluluwas sa inyong mga anak, mga ginikanan. Muna inig-ingon nato, okay ra bag mamatay na mo karon. Oy, simba ko pader, simba ko. Gagmay pataon ako mga anak pader. Oy. Kay kamo day ko noy mohatag nila maayong kaugmaon. Kamo day ko noy maghatag nila og kanang gitawag nato maayong kinabuhi, good future. Oy, istoryahe. Inig-ingos Ginoo nga ayaw kamo pangasaba sa inyong isig katao, ay mo paghingag, buang, kwanggol, ayaw mo kasuko, ayaw mo panglatos, hastang makapanglatos, perting makakasaba, perting makapangusi, yaw-yaw pay imo, nganuman, aron matulid ni ang akong anak. Nga, gisogo nas Ginoo. Ha? Kamu musupak ra ba mo nako, daghan ra bang ga-message nako, pader di sa na mahimo nga pasagdan lalang anak, musamot na gyud kabadlungon. Og di nato yaw-yawan, og di nato pasakitan, may sanang ato bang patagmon ba kay aron sad makaamgo sa ilang sala. Ang pangutana, gisogo nas Ginoo. Tubag. Nge, ikaduhang lingi si mong tupad ina mga saba sad ka. Ina kono. Nya, musanong gani, mga sabay, kawatan ka, tulisan ka. Imong gitulis ang imong anak o ang imong isig katao para sa imong kaugalingon. Kay kanang tulisan, mamugos na silang kuha unsay ilang gusto. Kabantay mo tulisan,
gapuson pamanggani ng iyang gitulis, og moaksyon yung sukol, patyon pagyod, aron lang makuha ang iyang gusto. Naay mga ginikanan, naasan mi kaming mga pari, naay mga leaders atong katilingban, nga mamugos yun nga ang ilang gusto mo'y matuman to the point nga magbaguod na yung taos kalisod ang ilang mga katawhan. Mamugos ba? Muna ang mga ginikanan, kuhaon ang kalipay sa ilang anak, aron lang maangko nila ang ilang kalinaw. Sama ng inyong anak, bagdagandagan, gamay pa kayo, ambak-ambak, syagit-syagit. Ana, unsa inyong buhaton? Pahunungon, dili padaganon. Nyag din asa gani mo bangon kay nasakit, dadon na sa ospital, aron mo bangon, inigbangon kay mudagan, kay himsog na sa glawas, pahunungon na sad. Nya pagyod kasab-an pagyod nganong mag-ambak-ambak. Nyag din amo ambak, dadon na sa ospital kay ngano man patambalan, inig-ambak na sad, hapako na sad nganong mag-ambak-ambak. Way klaro, mga kawatan, mga tulisan. Naay mga asawa, kwaon ang kalipay sa ilang bana para sila malipay. Bisan ang ilang bana, ganahan kayong makig-text-text sa silingan, pahunungon gyud text. Haron lang yun, anhi magsigig tanaw nila nga, dugay naman taong kayo nang giluod ang inyong bana ninyo. Nganong imo man ang kuhaan sa kalipay? Si Kristo, ang kalipay sa iyang isig katao nga mutamparos niya, mukulatan niya, iyang gihatag. Inyo man ka ng kalipay nga inyo kong ilatuson, inyo kong samad-samaran, sige, matuman inyong pagbuot. Kay ni ako aron paghatag ninyo kalipay. Di ba? Kinsa din hing mga asawaha nga di gyud mo badlong siyang bana kung magkabit-kabit or mag-text-text sa silingan. Tas kamot. Tanawa, pulos mo mga tulisan. Ang kapader di sa namahimo. Ug mao na pader, ako sa di mo'y gitulisan sa akong bana. Oo. Nya kung ang imong bana tulisan, kay iyag yung kuhaon ang iyang gusto, mo apil sa di kag panulis. Magpakatulisan sa di ka. Magpatakod di ka siyang pagkatulisan. Ug mo nang istorya, pulos na tatulisan, pulos na tangilad. Kinahanglan dunay gitulisan, doon nasay tulisan. Nya kanang gitulisan mo nay buutan, kanang tulisan mo nay yawa. Mo nay niglakaw si imong bana padong siyang kabot, tuan na ang tulisan ay. Di lang yug ko magpatakod. Mo nay nigabot sa imong bana, may kaatimanon ko ning tulisan. Wala. Di ba? Kanunay siyang malipayon. Nya ikaw unsa may mahitabo nimo? Sa mahitabo niyo, malipayon ka, dili? Ha? Tubag. Sige, baliho na to. Mga bana, imong asawa, kuyog na sa skabit, ngayon katuan na sang tulisan ay, mga tulisan. Ngayon, inig-uli, imo lang yapong panggaon. Unsawan? Unsay mahitabo nimo? Sila malipayon, ikaw, unsay mahitabo nimo? Wa gid mo maminaw sa tubag nato sa Salmo. Unsa man toy tubag nato? Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Pasabot, ang Ginoo na gani mo atong sundon, matud pa niya, musud mo og mugula gikan kanako og makakaplag kamog maayong sibsibanan ug wala nagyud mo'y panginahanglan pa. Ang taong kanunay nahigugma samang San Vicente Ferrer nga gipistahan nato gahapon, ang tao nga nagsunod sa Ginoo bisag mag-agas ang luha malipayon, bisag kabos apan walay panginahanglan, tagbaw ang kinabuhi bisan paganig patyon kanunayng buhi sama ni Kristo. Bisan pagtamparuson, muhubag ang naong pero makasmile gyapon. Pero kana mga taong yawanon nga wa magsunod sa Ginoo, bisag daghan ang kwarta, wa matagbaw nagpangita pa. Porti pagyong dawua, di gani mo palit og slot. Di yung palit og slot, maglisod maganig hogs kolekta, pero daghag kwarta.
Oh, naron din nimba sa nang uban. Di nung tingali kay daghan, kay murag daghan-daghan naman ninyo diri buutan. Pero naa pa ginasagol. Mapasiplatan man nako diri usahay, nahigana sa sibot pa. Mo kawat-kawat man kung pasiplat ana, kanang di gyud mohog nako tuan na eh. Wala. Salamat kay naagyo yung mga dili tulisan. Kuan na ta no, hali na ta sa atong SBF dag og 16,714 ka slots. Pakpak. Nya, gusto mong matagbaw sa inyong kinabuhi, naapay 59,286 nga palitonon. Tag 500 per slot. Ibaligya ang inyong mga cellphones. Nya ipalit ani ang halin. Tagbaw kay mo sa inyong kinabuhi. Pero magsige lang mo upgrade ang inyong cellphone, hapit na lang mo di matug, kuwang lang yapon ang kinabuhi. Oh, di gyud ka matagbaw. Nya may daghan din niya makita am na bisag layo nga mga gwapa, pero dugay pa jud kay na silang mo distansya sa samin kay kuwang pa. Kuwang. Sakto na gud unta nang naong nga, gwapa naman pero kuwang para nila. Way katagbawan. Kis-kis diri, badlis, color, nos-nos diri, ana. Siging liso-liso, ana. Di gyud ka-appreciate nga, kanindot na kognaong, kalahiran na kognaong aring usa. Ana. Mao ba to pagkagabi nami diri katong katong door prizes ba, mut diri ba mo ato? Nya, pag final na gyud katong makadawat og 10,000, dunay ni akong gipangutana, kinsay naka-perfect sa pagkuyog sa hirikada o sa nobina nato sa pista, maoy mo ari diri. Dunay tulo nga ning presentar, perfect kuno sila. So akong gitugutan, sila ni bonot sa posibleng mudaog sa 10,000. Nya tulo man sila kabuok. Di tagsa sila. Adto ko mo pili adtong tulo kinsa gi final nga mananaog. Nya ako sang gibutangan og kanang aron sa trilling ba. Nako anga masag kaning tulo ditsuon ko ni kuha. Nya kadtong tuang tulo nga nibunot nga naka-perfect sa hirikada og sa nobina, gipangtagaan ako tag 5,000. Lipay kay sila. Sawa man wa man gid mo diri. Mao to, ako tong gipatrilling kadtong tulo, nako dili ko ni pilian dayon. Ako sa ning ipabunot sa special person. Kinsa man nga special person ako, kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga ikaw mo kinagwapahan sa tanan nga ni aron dinhi, barog mo dire. Do nagyoy mga 13 kabuok nga baga-baga gyud naong nangari gyud. Nangari sila. Naapil pag itong di nakatikang diri aring hagdanan. Nya pag-ingon ako, alagi, haron makita mo gmay dito, tikang mo diri sa babaw. Nya di man siya katikang isa pader, tiguang na kay mo back out lang ko nako bitaw, back out lang adto kay murag di naman kakatikang diri, klaro naman kay na nga kuan. Ato diri ako silang gipa-display nako kamo may ni claim sa inyong kagalingon nga gwapa mo atong pahukman sa mga tao. Og tinuod bagin mong gwapa, so nya uwaw masad kaayo nga magbuka imong mata nya, way mo isas kamot ba inig kanang igtudlo nimo nako, sige piyong mo sa inyong mata, nya igpiyong ninyo kamo mga tao, magpiyong diri ang katong mga ni-claim nga gwapa sila, nya akong tudloon kini mo isag isla silang kamot, akong tan-awon og pinsay pinakadaghan, naagitaw inigtudlo nako, wagi mo isa. Dito na may panahon nga kita ragi naghuna-huna nga kita maayo, no? Nya dito ang tanaw sa mga tao, naong baya. Ana na sila. Muna akong giingon, nga wa ka matagbaw sa imong naong, kay purti ginimong paningkamot. Nya doon na say usa, nga di gyud tato siya ganahan, siya, hey, di ko niya. Na saka naman siya dire, na appeal man siya, sus pagtudlo niya, purti mang daghanang ning isas kamot. Ana, portigid niyang kisi-kisi kay di lagi guguno siya angayan. Pakuan ko lang gud sa to siya pero sus. Pakuan ba padugang spusta ba. Mo to siya mo ini kuha sa
kuan kadto nako ikaw kay ikaw may gipili sa mga tao nga ikaw mo ay kinagwapahan tagaan ti ka og 5,000. Nauaw taong kay itong uban nga wa mapili unya tuwa sa tubangan ako kamo sa bunga sa pagpabaga snahong sige tagaan sa tamo og tag dibi sayon ang pag-claim no kanang mo presentar kas kamatuoran nga imong nahibaw-an ba tagaan sa nako sila tag 1,000 di nangalipay silang nanguli ang katawanan pagbunot na ang katong nabunutan nga nakadawat sa 10,000 pagbasas ngan perting layat-layat sa mama kay kadto mang bata nga 11 anyos ba to 12 anyos ba to nga babay pag presentar ang mama kada ang mama ang bata pagkuha na kay siya mo inadakadaog kalma ra kay ignaw wa malipay wa sad maguol pero kalma ra kayo ngari siya ang iyang mama kisi ang bata lakaw lang gisag tinarong ana pag-abot na diri nako unsay imong gamitan sa kanini ang 10,000 ingon siya ihatag na ni mama maodeng wa malipay kay gitulis di sa mama giingna na daydaan pagikan ihatag na nako ha pero nisulti ang mama pagpa-picture diri pader salamat jud kay tanan naluwas gid mi na problema na gid mi asa mi ipalit og bugas nya tulo ka buk iyang anak lisod kay meron pader nawa jud ko magdahom pader nga masulbad among problema aning gabi una so mao na good shepherd no nang ang bata sad nga nahibaw wa na sa sila'y hapit igagasto di ay iyag yung i-turn over sa iyang mama kay kahibaw man siya nga ang ilang mama ilang papa porting atima nila pero wa pagid taon kayo'y mahimo mo na ang good shepherd maghatag og kalipay mo na dinhi kaning inyong gipamalit nga slots mao ni ang nakalipay nila okay ang atong gigamit ato kanimang JPHJ kanibang 45,000 nga tag 100 unya kay ang atong halin as of yesterday 38,117 slots na pakpak salamat kayo pero murag alkansihonon pata kay na pa may 6,883 nga slots nga wa pa mahalin so kung gusto mong mahimong good shepherd tiwasanin ninyo palit akong gi-extend karon ang deadline gahapon ra man ta to karon 30 katapusang adlaw pamalit pa mo ani ha aron mahurot ni tanawa mga dili good shepherd doko anasan patiwason gitag palit mailan gina og kinsay mga dunay kalipay kinsa tong gasunod sa maayong magbalantay og kinsa sadtong mga tao nga di gyud mosunod kay matod pa sa Ginoo matod pa ni Hesus ang maayong karnero maminaw sa akong tingog nya ang maayong balantay magbalantay muagi gyud sa akong agianan sa akong pultahan insya ako ang pultahan sa mga karnero. My way is the way to good pasture. Manindog na ta katong sunod ni Kristo. Nagatu